Hello, good morning mga suki. Good morning sa tanan. Mao ni atong view 5:30 in the morning diri sa atong bungtod sa atong ug makita nato ang mga fog beautiful valleys diri sa ato ang bukid. Mao ni ang ato ang bukid nga maanindot ug matahom diri sa Nugas, Bukiran ug diri sa Kampalad, Nugas, Alcoy, Cebu. Mao ni ang ato ang mountains. Grabe katugnaw diring dapita tungod sa fog. So makita nato nga naa jud siya mga gabon-gabon. Kung sa English pa fog, pero diri sa Bisaya kay Bisaya man ta fog, gabon ni siya.